salamat. Fresh na jud kaayo ko. Ready na kayo ko bisbisan ni Jeffrey. Si Mas Jeffrey ha? Buti kamay, magkita na yun meron ni Mr. Lin ba? Medyo gilingaw dyan ko niya, kaya taon-taon na gibiwa nagkita ba? Honey, I'm ready! Yahoo! Nagkaulit na gisbuho si Mr. Lin ba? Magkita na yun me! Manan, sige kus-kus pero nag-igaga. Ay, Susan, nakalimot na ka. Tod-tod ako ni mo bis-bisi. Bis-bisi? Ayaw sa abdi ka pero nag-igaga. Pastilan untong totok maging ana-ana. Ay, sus, Jeffrey, mag-goal. Man ka na, aircon ay kabalakan nila kita igangon. Ay, Susan! Oo, nalago na ulit ako kay mulang ko. Pag magkita kami ni pare Mr. Lin. Di ko gusto ko karon. Di, isa lagi ko niya nang gabi. Nikulit na ako. Magkita, ni lagi ni magkita. Dali na. Ay, lagi, di lagi ko. Dali na. Ay, ba? Diba ang mula ko pa? Manday, biday ni goli ni mo, adi, 12 rounds. By the way, nag-enjoy na ka dili sa. Didala ka na ako diri. Yeah, nindot kay diri. Yes, dapat lang kay kini nga lugar diri. Exclusive ra ni siya para sa tuwa. Walay nakasagol diri. Ni ana man to tag-iya nga public daw ni. Nya gusto ko private, di man sila mosugot. Mao nang ako na lang gipalit. Wow. Ang kining resort. Para sa tuwa, para ma-happy lang talab. Gino ko kini akong gidala, kini love. Si senior ni love kini. 1 2 3. Si senior ni tao ni oy. Kini. Taman kini nakita ni mo diri love kini. Kita kato kanang dagat. Kana. Kita kana. Dili na ko alam. Pero kini imuha ni. Hayop ka talaga. Wow, dito din mo love no. Siyempre, sige. Kana pa ba yung pangutano dato magyukoy sa una pa. Kini akong gibit-bit kini galino mao ganino gihimo ra gani ako nagpay kasi senior na ako ni. Coins ra min taon ni oy. Ay, gapuha diri sa Kabantian Hills. Ay, gwapo lagi. Gwapo kayo ang view ba? Gapo jud. Stanley man na oh. Putik kamay. Mo to gihimo na ko ang tae sa baka. Gibutangan ako sa friends. Akong gikaon lami kayo. Si Stanley gyud ay. Pakikuyab. Di ko matuog kuyab niya pre. Sure ko pre, PE na niya. PE. Mas na assistant ba? PE? Oo, Buting kami sa ato pasitan ni. Dakong tae na. Tae na kay dakong sweldo sa mita. Tara ako i-sure pre. Ato ka. Tara. Sus ginoo ko kana 500 sa inyo dako na kay na ako amura na sa 5 centavos nga nailingin sa tunga. Sus nanap ning duha ka surambaw. Love, you need to go home na. 1. Basta ka mo manugdi. Basta mulakaw na ka. Please lang 1. Ano ni pamiliti? Dahil nataga ka 1, 2, 3, 4. Tara ko na. Dako ra tong 150 ba. Dako na. Bye-bye. Unya magkita ra taon nya. Ano pre kita uli man lagi nimo. Ikaw di ko posisyon og grasya ba? Sus. Ngano nang abot naman mo? Nga disgrasya na. Disgrasya pa. Dili mo gud pre, bakit nag-curious na mas imong tirada. Amigo ba yata sa naman to akaton po ni ba? Arito diri kay murag ngita kita sa kamera. Ikot gamay pre kay ato istoryahan. Are, grabe oy dili. ayaw na sige. Yaw dira. Sunpis kayo ka pre ba? Mo yun. Puro kay kada-kadaog sa luto atong bajiga. Na, unsa man punday? Pre, ako ni tambal sa asmas, mahon bi ako no. Naay poy ato pre ba? Unsa man gitri mo pre? Uyab to or piira? Sepi, uyab gid mi ato oy. Puti ka may binti mo tong gopahan di jud mo pre ba? Sure ka? Uyab lagi mi. Pila na mo kaadlaw bulan nga uyab na. Be, pila mo kabuan or tuig? Nag-uyab ato. Basta, basta uyab mi ato lagi. Ba, mo kabaw pre basin. Uyab lagi mi. Basi mapareha kang liyo ha nga, ikaw rin nakabalo nga uyab mong duha. Ay dili pa na dili. Uyab lagi mi. Basta uyab lagi mi. O uyab mo pre, pila lagi mo kabulan nga nag-uyab? Mo, Ayaw na musik pangutana about anak ka ng pila mi kabulan pala kadlaw. Basta uyab mi. pila na lagi. Uyab lagi mi. Pila lagi? Uyab gani mi. Pila lagi? Uyab lagi mi. Uyab mi. As mo ka ni musik balik-balik. Pila lagi? Ay boss. Na! Ha! Lagi. Bigno ka ni paggawas na mo na 5 hours. Sujog ka. Oh. Puti ka may ka pre. Pre, basi nag-check-in ra mo og lunch. Pre, mo na nag-uyab mo. Wala uyab lagi mi. Paminaw nimo tinanood na iyang gugma. Tinood. Sure ka? Pre, sure ko pre. Kwarta ra iya tirada sa imo ha. Di uyab lang kanya kay nakidala kwarta. Tapos gold pa gyud ang Villa o Gifford.
Grabe pud mo sa ko. Uy, ang babae ba nagugmaan ba nako? Gugmaan po ko siya. Susato pa. Naginigugmay mi duwa. Ikapila sa buong daw nga. Bahala magbalik-balik mo unsa nyo pautara sa ako. Uyab lagi mi. Pre, wate makuha Uyab gani mi. Tayo mapalaan ni. Bahala ko lang mo mapala sa ko basta uyab mi. 100 be. Itiguwang nga nga, wa pa ni tubo. Bahala ko lang ni tubo. Bahala ko lang ni tubo basta uyab mi. Uyab lagi mi. Saman mo uyab mi. Bulala. Oh, mahurot rin mo kwarta. Bulala. Bahala mo ko kay love man ko niya. Uyab man pud mi niya. Bahala mo basta kay ako uyab gid mi love ko niya. Ano sabi ng bibi na? Love gid ko niya. Kay ni balik man sa ato pa dili kwarta yang apas. Ako kagwapo. Uyab lagi mi. Di ginato matagna ng panahon no. Eh grabe. Karon nagsigar kog tan-aw sa imo sa una karon nahigugma naman ko. Hala, alas 5 naman. Kinahanglan ako mulakaw para musimba. O sige ulit problema oy sige na. Lako na priority gina pagsimba kay ang Ginoo nakakanato kanon na. Thank you love. Pagamping ha, uyab na ta ha. Awa, uyab lagi mi. Bye-bye. Bye-bye. Isa pa. Oh no! Haramat. Nawakalit. Nili ko niya lang.